Mga election supplies nga nangabot na sa buhatan sa City Treasurer's Office alang sa umaabot nga barangay ug SK elections ug tanong gibantayan sa mga gwardya ug pulis. Ania ang report. Niadto lang adlaw nga Lunes, Oktubre 16, kapin sa usa ka gatos nga bundles of official ballots ang miabot sa buhatan sa City Treasurer's Office kauban ang mga election supplies sama sa packaging tape, indelible ink, folders, ballpens ug uban pa. Kining maong mga election paraphernalias mo ang gamiton karong Oktubre 30 dinhi sa Dakbayan ato sa pagpahigayon sa nationwide barangay ug SK elections. Gisiguro sa Cebu City Treasurer's Office kon CTO nga safe ug secured ang opisyal nga mga balota ug walay angayang kabalakan ng publiko. For safety gyud ari na to i-store diri kay naaman ni siya i-lock ang ato ang office sa City Treasurer. Makasuod na lang gyud ug na lang gyud kay kanang importante jud kaayo nga tuyo pero as usual kuan dili na. Ang mugawas from here tanawon gyud nato na ba siya nga box. So dili siya ka diretso-diretso o gawas. Naatay niya, naapod tayo CCTV. Kay sa among diri sa area among natanawon mas ang safe ang naa diri kay naa siya lock. Matod ni Juanita Munina Paeres, ang overall election coordinator ug local treasury operations officer for sa CTO, nga usa sa ilang security measure nga ipatuman mo ang pagbutang og pulis sa mong buhatan. Gikinahanglan kini aron pagsiguro nga sakto ug dili magkuwang ang mga ballots nga iapod-apod sa mga Board of Election Inspectors. Ni ari na to ganiha ang pulis nga amo ang gi-request and then natawgan na sa namo coming na to sila naad gyud tay 24 hours nga police duty for security. Usa ka adlaw sa dili pa ang piniliay, iapod-apod na nila ang election supplies ug siguruhon nga kompleto ug sakto kini. Gipahayag sab ni Paeres nga walo say makasulod gawas sa lugar kung diin gibutang ang mga balota. Gawas na lang kung aduna gyud importante kaayo nga tuyo sa maong opisina.